ang kinabuhi ni Maria Magdalena gihimuag kanta ni Freddy Aguilar. Kamao mo na? Magdalena. Kay maunay common nga nailhan nga si Maria Magdalena usa ka makasasala nga babae niya ang pinaka-related kay sa iyang pagkamakasasala mao kining sala sa prostitution. Kay babae man siya. Niya gani dias Bible mura og napakunoy mga duda na kadto bitang babae nga batuo na unta aron pation nga mao kuno to si Maria Magdalena, pero wala man say proof ani sa mga Bible scholars no nga tinuod ni basiglain sa tunga babae. Pero mao nay kanta ni Freddy Aguilar, Magdalena ikaw ay sawing palad kailan kanila maiintindihan. Kung ang imong anak, ginikanan ka, anak ni mong laki, mga sawag prostitute, sugot ka? Uy, tubag mo di ay. Musugot, dili. Dili, di musugot. Kung ang pari, mukuyog og prostitute. Ha? Musugot mo, dili. Di gyapon? May pa dayong Ginoo ninyo kay midawat pas prostitute. Ni gakos-gakos pas prostitute. Una gud niyang pagkabanhaw, tikita siyang Maria Magdalena. Mao tong pag-report ni Maria Magdalena ngadto sa iyang mga kuan, iyang mga kauban nga ang Ginoo na banhaw ana dito sa lubnganan. Awa gyud sila mtuo. Wa gyud. Kay tan-aw nila, kinsa man sad ka, ilado man ka. Ilado man ka sa imong pagkamakasasala. Pero si Maria Magdalena, ang iyang pagkamodelo nato kanig yung pagbiya sa sala. Para nako mauni ang pinakadako niyang apostolic message. Unsaon pagbiya sa sala. O unsaon pagpapahawa sa yawa. Kay pito guto kabuk yawa. So niya, usa lang kayawa ha? Daghan kay na siyang mabuhat na kadaot. Thousands or millions sa mga kadaot kinabuhi ang mahimo sa usa lang kayawa. Niya pito guto. Porti gito niyang daotana. Kamu diha, tagpila may yawa ninyo diha ron. Ha? Di mo mangutana sa ako dire. Oy, kamu otro sa doy. Daghan san mo giyawa. Ako na sa koy akong yawa. So, ang gani, ang unang misyon ni Kristo sa iyang mga apostoles, pagpadala na niya, nag-unag yun ng pagpapahawa o mga yawa. Ang ato kong nahibawaan ragot sa pagpapahawa o yawa, kanarag yung exorcism. Ano bang, magsigi o ka ng pangadzi ba niya, hingin lang ang yawa. Niyang tanaw sa natos taong giyawaan, kanarasang mausap ang tingog, kana bitang magsigi na og limbag-limbag niya, gamay kaing babae niya, kusgan kayo, bisag pito pa kalaki, itukmod lang, muna itong tanaw nga, giyawaan. Unsa mang gitinuod nga taong giyawaan? Kada nimo himog sala, giyawaan na ka. Kay ang yawa, tag-iya sa sala, og ang iyang presensya, mailhan nimo, kunaa ang presensya sa sala. Naamuro yung sala? Na. Oh, giyawaan ka. Naayawa diyan mo. Pila marong kabukin mong sala? Mausan na yung gidaghan nun si yawa tingali. Ah, ambot lang. Basit sa dosa kayawa, magdahas sa dog 20 kabuk sala. Basta naa nagitay sala, nanatay yawa. Nakaroon, unsaon man pagpapahawa. Anang yawa ah? Mutawag ka dito ng exorcist? Nga otros ang sadan? Oh, pwede. Ano mo diyan? Dadoon lang kung saan. Pero ang pagpinakanindot, ang gibuhat ni Maria Magdalena, naghilak siya nga nangita ni Jesus. Kana nga word bitaw? Laong nakinastanan. Naghilak siya nga nangita ni Jesus. Kung mawa ang imong bana, kay tuas iyang kabit, kinsay imong pangitaon? Matod pas unang pagbasa, gipangita ko ang akong hinigugma, nagsuroy-suroy ko sa plaza, sa siyudad,
Wa nay taong galakaw-lakaw, ako na lang. Diha na ang mga gwardiya, gasuroy-suroy na. Ako pagit silang gipangutana, kitaan ba nimo akong gihigugma? Yawa sila kita. Ah, sige, diyo kong pangita. Nihangtod ko nung, nakitaan giniya ditong yung hinigugma. Gigakos dayo niya, o gidawa na giniya buhi eh. Gidahan niya ng tos ila o sa iyang kwarto. Nakaroon, kung ang imong bana mawa, kay tuas iyang kabit, kinsa may imong pangitaon. Ayaw pangitaa ang imong bana. Ang pangitaa ang Ginoo nga maoy nagkuyog sa imong bana dito. Ang Ginoo kuyog muna nato gud. Di ba? Ningon man siya, dili kita mo buwagan bisag asa pa mo hangtod sa katapusas kalibutan na agyo ko kuyog ninyo. Karon ang imong bana tuas kabit kisa may kuyog ato dito ron. Dili ang yawa ang Ginoo. Pero ang yawa mo iyang gi-entertain kay og mag naaga ni Ginoo na gi nang yawa. Mao na hinumdumi ha. Karon din ni na Ginoo din ni asa yawa ron din ni. Oh, naay. Ay, yung tupad ay. Kana ding iniingos pari ang Ginoo mo na kaninyo nya dira ka mo tubag mo na ra ka. Awa na ka na patubaga si yawa. Kana ding ini pangutana nako nga mututok ra mo nako wa moy gitubag kana gidid-an na kasiyawa pagtingog labaw na gyud ini suroy sa sibot wa kay ihog kana porti na gyud nagawa dili akamo sa no to sa ra mo anay kung gisulti mo hug na lang sa noon mo bisag di unta nimo ihog unta mao lagi na ang kanang yawa kuyog gina siya gasang Ginoo na gina siya hasta gani ang Ginoo gapuasa gapasting gaampo dito sa disyerto giadto magisiyawa. Kay angang sa kinsay tintalon si yawa, kana yung naas dool si Ginoo, nga ang magkatong iyang kuyog pula naman si Adto. Na inyo bitang bana, kisa may sigyag tanaw, ikaw? Katong silingan, hindi ito tatanawon. Ikaw mag-short-short ka, maingon mo na yung bana, pag-ihilis dito, ikaw, ang lain sa'yo mag-short-short ka diyan. Pero katong silingan, lamian yung silingan. Kisa may tanaw si pare. Ay, inyo sa kong iapil. Ang kuan, ang kanini mayong buhaton o makasa na gani ka o makasa ang imong gihigugma, pangita yung Ginoo. Mugin na siya. Karon bitaw, kaning akong kuyog din sa simbahan, akong duha ka sa kristan, wa magkukauyon sa ilang pipila ka mga buhat. Perti na kong hiubusa, nga ako na silang giwarningan karong kutob karong Lunes. Ang usa ni ingon gahapon nga adto na ko dil, biya na ko. Ikaw na una sa ko na ko isa-isa-isag biya kay mlandong sa ta. Kutob las Lunes. Nga karing period gikan gahapon hangtod Lunes, ako na malandong, ngita ko Ginoo. Wa kong ngita ani nila kay mga yawan on man islag naong. Nangita ko Ginoo. Sila sa damot, nangita ba sa ka sila Ginoo. Nako mamalandong ta. Nga maghimo tag atong desisyon ini kalunes. Pasabot, mangita sa tag Ginoo. Duol usas Ginoo, una i-finalize imong desisyon. Kanindot no, ang managuya ba, magkita sila. Nga mingon din ang laki, na, sorry na ta. Ingon siya, kisi atong gipangitaan eh, Ginoo o kaulag. Ayun na. Sa inyong paminaw, madisgrasya ka na sila. Posible, makras ang uton. Pero di makras ang ilang virginity o purity. Nga naman, ngita ang Ginoo. Pero ang imo na ganing pangitaon, ang imo na ganing gusto, ang imo na ganing mga katagbawan, patay ka diha. Kanikang nag-donate na to din his atong parokya, o dagko kayong mga kantidad. Kinsa may ilang ipangita? Nga labi na ginang muingon, Father, ayaw yung i-mention ha? Anonymous lang yun, Pader. Huwag imong resibuhan, resibuhi lang, pero ay lang yung i-mention. Kinsa kay gipangitaan ni nila? Amot lang. For sure, ang Ginoo. Nangita sila Ginoo. Dili importante, pila kadako, gidakon sa akong kantidad na gihatag o unsa kagamay. Basta ako, mutampo ko aning maong proyekto tungod kay nangita ko Ginoo. Gusto kong maduol sa Ginoo. Nabi tayo ni text na ko karon, Father, nihatag ko ani, kanaganing ang ako rag yung pangayoon, Father, iampo ang among pamilya nga magkasinabot unta mi. Kay medyo gubot pag yun mi karon.
Ana, nangita siya Ginoo. Niya mauni ang pagiya. Kanindot no, imong kwarta ba, imong spend, kay nangita ka Ginoo. Kaysa imong spend, kay nangita kag syabo. Nangita ka og beer. Inom ra ba sa kong beer o sahay? Nangita og tuba, nangita og kulapo, nangita og red horse, o nangitag sigarilyo, nangita og unsa pa na dihang imong ibisyo. Kanindot, gamit ang kwarta kay nangita Ginoo. Mao na atong pasalamatan ning nangita Ginoo. Wa say mga tao karon nga purti ka makasasala nga dili mausab. Usay mo ingon ra bata, di nagyo ko mausab pa diri. Saon man gini, mao na man gini niya. Adik naman kay kustanan. Pangita Ginoo. Kana na lang imong drug addiction mo di mawagtang. Iduol ra gunas Ginoo god. Nya hilak yon. Hilak ba? Anang pangita gyo Ginoo, di ka kita Ginoo hilak. Oy, muhilak ba nun ta kay wa ka kitang kwarta? Muhilak ba nun ta kay wa na'y amelioration? Muhilak naman nun ta kay wa na ang atong paborito nga TV show kay nawa ng prangkisa? Anang, mao naman nun na itong hilakan. Ayaw eh, pangita Ginoo. Bahala na guwa na di mong bana, wa na di mong asawa, wa na di mong anak. Bahala na guwa na ipari, pangita Ginoo. Nya ibalik nas Ginoo ang tanan. Inikakita na ni Monia. Niya ay ginsiyag buhi eh. Pareha nang magrosaryo ka. Pangitag rosaryo, dili aurosaryuhan, dili cellphone. Pangitag Bible, dili TV. Ano, no? Basa dihas Bible, dili sigig basa lang anang newspaper o mga chismes dihas YouTube o sa Facebook. Niya muna inyong ginabuhat. Labaw sa tanan, kanimo'y pinaka-importante, matod pa ni Kristo, pangita ako diha sa labing ubos sa imong isig kataw. Diha sa labing ubos, pangita ako diha sa mga piniriso, sa mga way balay, sa mga way gikaon, wa giuhaw, kanang naang mga way sinina, kanang mga masakiton, pangita ako diha, kay na ako diha. So karon iguli niyo sa inyong balay, na adito'y way balay, siga kaig mata, daghan kaig patik. Unsa may mong isultis imong kaugalingon. Ania na ang akong gihigugma. Nga gaksa dayon. Matod pa sa unang pagbasa, gaksa dayon. Nga ayaw nagyog buhi eh. Hangtod nga madani mo sa imong kwarto. Ngayon, indog na ta. Pag-ampo sa katawahan. Mga igsoon, mag-ampo kita sa amahan o pangayoon nato ang tanang grasyang atong gikinahanglan diha sa mapaubsanong kasing-kasing moingon kita, patalinghogi kami Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo.